Good morning, good morning, good morning mga kapaglaom. Once again, ano sab kita sa atong segment ang Good Morning Pastor. Ato karong makaubanda ang Yes. mabtikon. Pirmi gini abtik, di dasi gini pirmi makita nato pirmi. Ang mabtikon nga retired pastor, Pastor Samuel Galarpi. Good morning, Pastor. May muntag Wing, may muntag Darrell. Abi Yes, kita sayod mangita nga sa edad medyo ubos-ubos kita pero ma-intimidate na mutas lawas ni pastor. Oh. Okay, pirmi guni ga exercise o ga gym. Healthy lifestyle. Anyway, pastor, dugay-dugay taud-taud na po namong gihandong imong subling pag-guest. Last time ang dili to sa Good Morning Pastor. We were talking about healthy, lifestyle, right, pastor? Good diet. This time, hulmo na imong kaalam karon bahin sa katong topic wing. Yes, ato karong tukion Pastor ang labi na sa atong mga kapaglawom ang duha ka pagkabanhaw. Duha ka pagkabanhaw. Dili apil na ang katong pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Oh, dili. Lahi ni. Sa tao Sa ni tao duha ni. ka pagkabanhaw. Naks na. Okay. Importante kay ni. Kay og magpapatay-patay ka dia pwede man dayon ka naman dayon mga mujok-jok bangon na. Pero kani patay kini siya kamatayon, resurrection ni siya. Resurrection. Yes. After na ni sa kung ano pastor kumbaga katong mga gina Sa katapusang anticipate mga nato nga mga sa panahon. yes. Luto sana siguro. Okay. Anyway, pastor, human atong pagkalaglag ni Adan ug Eva no. Dito man nagsugod ning ang tao dili na ang iyang kinabuhi ba dili na siya forever. Mamatay siya, mopanaw siya. So, ang pangutana karon pastor, unsa may padulngan gyud sa tao kung mamatay siya? Unsa magikatinud ani nga mulaw siya dito sa to? Impierno? No, Umato ba siya sa langit? O, unsa magina pastor? Oh. Ang Biblia, Darrell o Awing, nagsulti ka nato nga ang tao gikan sa abog. Giumol sa Dios o gihuypan o gininhawa, breath of life, and then man became a living soul. A living soul. Yeah. Ang Ecclesiastes nagingon ka nato, kung ang tao mamatay, mobalik ang iyang lawas sa abog o ang iyang espiritu ngadto sa magwabuhat. Sa to pa kung ang tao mamatay, dito siya sa abog. Okay. So, sir, you mentioned living soul. Buot pa ba sa buta na pag namatay ka, makita ni mo ang imong kalag ba? Makita ni mo da, uy, tura akong patay nga lawas oh, nga anak ka. Uy, akong amigo nihilak sa ako. Ana pa buot mo na pastor? Mamanay buot pa sa buta ng living soul. Actually, kung ang tao mamatay, ang iyang consciousness nawala. Atong basahon ang Ecclesiastes chapter 9, I think, 5 to 8. Ang tanan niya nga gugma, kaibog, pagdumot, mawala bisan, wa na gid siya bahin ininyo ta. Everything is absolutely So, dili na forgotten. nimo ma-feel yung presence. Wala na siya. Like, uy, nibugnaw, nindog ang balahibo, nagin siya ka Kanang na. gisulti nga kalagon ka, that's not. That is Dili not na even gitinuod. sure. Actually, that is the doctrine of Satan. Ang gisulti sa Ginoo nga ang tao kung makasala mamatay. So, Pero ang yawa nagingon nga dili mamatay, impersonate niya ang mga tao. Daghang mga experiences, but actually in reality dili na ang tao gyud nga namaong namatay. Lagi. Kaya na ako'y nadunggan susa sa mga interview nga professor. Ingon niya, kung mubalik pa kuno ang patay, si Ninoy, nahibaw na kinsay nagpatay ni Ninoy. Sakto. Kung mubalik pa daw, ngano man gidaw nga madto pa gidaw tag naglain. Actually, Pastor, sa diha nga mamatay na ang tao, sa diha nga namatay ang tao, doon na ba'y pagkabanhaw aning sa tao nga useless na ning atong pagkinabuhiron kung mamatay ta. wala Wala na gid mao kay naman koy sa science uban kuno sa science nga kung mamatay ang tao wala na. Wala na ta, wala na pagkaban na wala na kay di man sila motuo sa Bible ang uban ha. Pero karon pag ang tao mamatay, naa ba chance nga mabanhaw ni siya pastor? In Romans 3:20, nagisulti ka nato, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Nagpasabot nga bago pa ang Kristohanong kalibutan nagsaulog sa Semana Santa, sa kamatayon Yes, ni Ginoong Pastor. Hesus. Yes. Gisulti diha sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Okay. May kamatayon, yes, as a result of sin, but there is a gift. Luyo sa kamatayon, doon ay pagkabanhaw sa kinabuhi nga walay katapos. Kinsa may mo initiate anang pagkabanaw, pastor? Ang ganisit ana, Kano ba tawagon ka, bangon na ano bangon. gisulti diha sa 1 Tesalonica 4:16 nga ang Ginoo mo balik Yes. og pagapatunggon ang trumpeta, the archangel, and then all
ang tanan nga nangamatay di kang Kristo mo una pagpamangon. Pagkabangon. Pastor, ato ana pa- aning pagbangon no. pagbangon. Nangamatay kang Kristo. Sa diyang tawagon na sila ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus man initiate na siguro. Mutingog ang trumpet. Oh, mutingog. Yes. Asa man ang mga nipanaw aning panahon na. Nabas sa langit, manaog sila. Usahay, natay misconception kining tao mamatay mo dito sa langit. Ako, personally, kung magsakit, di na ako patambal kay dito sa langit. Kung Lagi. makabalog yung tagdoktrina, what is the doctrine of heaven, Yes. walay kamatayon, walay balatian, anya, eternal life, nasa pa, golden city, no? Pagkanindot yung gayo. Pero in reality, tuwa kita dito sa Yuta. Yuta. Mubangon Mubalik lugar kita sa tala, amo. Pastor. So, gahisgot ka og kamatayon, doon ay duha ka Kamatayan. gitawag nga pagkabanhaw. Kabano, yes. Pagkabanhaw. Two Ang una resurrections. nga pagkabanhaw, kadto alang sa mga matarong. Okay. Ang ikaduha nga pagkabanhaw, alang sa mga dautan. Ang gap niini is 1,000 years. Wait, asamay mo una pagkabanaw, Pastor. Ang una mabanhaw ang mga matarong. Matarong. And then after 1,000 years, After 1,000 banhawan years, na po to banhaw ang na mga- po ang tanang mga dautan. Gisultihan kita nga, murag daw sa bunbun Okay. sa dagat ang gidaghanon sa mga tao nga mga pagalaglagon sa Ginoo. Okay. From the time of sa panahon ni Adan ug hangtod karon, Mhm. mga tao karon maghisgot ka about Bible. Di man ka sila mutuo pero maghisgot ka hantak o unsa pa na dihang mga sugal o kalingawan sila. daghan kayo. kabalo ka sila. Sa simbahan gamay ran tao pero tuang daghan sa kalingawan. So, Pastor, Pero- sa unang pagkabanaw, banhawan ng mga matarong, hinaut na maapiltaan ano. Pastor, asa man sila mo padulong? Okay, giignan kita sa 1 Tesalonica, 1 Corinto 15, gingon nga, pagbalik sa Ginoo, Yes. in a wing ko banay, sa usa lamang ka pagpamilok kita mga usab. Nagpasabot nga sa pagbalik sa Ginoo, dunay mga Mausab. duha ka klase sa tao, buhi, matarong, dayon daot matarong pod nga mga nangamatay. Okay. Yes. Okay? Og doon na po'y dautan nga buhi. Ang tanan nga mga buhi nga mga matarong, mga usab, inatuwing ko banay, gikan sa lawas nga madunoton, ngadto sa lawas nga di na madunot. Perfect. Lawas nga himalatyon, ngadto sa wala na. Yes, Pastor. Sa to pa, immortal. Og kadtong mga nanggabanhaw, kauban sa mga buhi nga mga matarong, pagasakgaon sa panganod uban ni Kristo. Balik And we na will to sa- be with the Lord for 1,000 years in heaven. And then, katong mga Pagkahayahaya. ikaduhang banhawon, unsa may tabo sa iyo? After 1,000 years, ibutan na to, sulod sa kalibo ka tuig, ang mga matarong to sa langit. Yes. That's according to Revelation 20. Og dinhi sa yuta, ang mga dautan, Dautan. patay, except sa yawa og iyang mga manulunda. Gitawag na sila nga they will be chained for 1,000 years. Wagit sila activity nga no, not in reality nga sila Wala na sila kananahan. talon. Wala man sila Oh, tintalon. wala sila kana sa circumstansya na sila. Okay. Yes. Unya ang mga matarong dito sa langit. After 1,000 years, ang the New Jerusalem, Holy Jerusalem will ascend. I will descend. Okay. Pag descend yan, that is the home of the saved. Mingon din, banhawon din sa Ginoo igno sa Revelation 20 verse 9, I think 5. Banhawon ang tanang mga dautan. Dautan. Daw sa bunbon sa dagat kadaghan ila gidaghanon. Four corners of the world. On din ila dayong libutan ang Holy City. Jerusalem. Ilang Ang conception man gud nga sa pag-una sa uban nga ang impierno na ana karon. Kung ikaw dautan mamatay, ditso ka sa impierno. Bitaw, muna itong istorya. Ang pangutana pod karon, asa pod ka ng impierno? lagi. Busa nga ang impierno pagpakanaog sa New Jerusalem, libutan nila ang Holy City kay ila Atakiyon. pang ilugon. Yes. Mukumanda ng yawa. Ay atong ilugon fire from heaven. Sato pa ang kalayo gikan sa langit. Will burn them. Oh, will burn them. Isgot na last lang ginag-isgot na pastor. Sa diha nga sa pagbalik sa Ginoo, tanang mata makakita. So katong mga dautan nga namatay, mubanhaw gyapon to sila. Ato Okay, ibalik okay. ato Okay, ibalik okay. kay para basin makakuan sa atong mga televiewers. Sa Revelation 1:7 nag-ingon, ang tanang mata pagbalik sa Ginoo Makakita. Bisan pa tong nagdugang ni Jesus. Tong Mabanhaw sa to sila. Kato ipakita to kay iyang gidunggab si Jesus sa iyang bangkaw. Yes. Bitay siya sa cross. sa cross. Ipakita pa to ni Jesus. Wow. Ana. Hinaot nga dili ta maapil atong naas gawas kinahanglan na kita sa suluda. Pastor, this has been a Importante very kayo. interesting topic. Actually, last time, nasumpay lang niya sa itong impyerno. Yes, Is oh. good. And thank you so much. Lindot Pastor, punta kayo. Actually, may imagine ginato kung dapat na mamili. So kitang nga tong tao. handom nga we will be partakers of the first resurrection. Yes. Pastor- Bata ka siguro mabuhi, bata pang pagbalik sa Ginoo mamatay. Ang ato lang paglaom nga
naata sa iya kiliran, matarong ta kay may paglaom ta Yes. sa kabuntagon sa pagkabanaw. Daghang kayong salamat, Pastor. I'm sure na kay friends sa gym, basig ato sila i-greet. Si ma'am. Pero may abot. Abot, ni ma'am. abot man dito US, okay. Ako sa pinasay gi kalipay nga si Chan ako nakita din sa Ah. Hope Channel, kauban mi dito sa gym. O, ako nakita ni siya nga grabe gyud nag resistance nga may worry pagkakapoy. Ako din nasabtan nga anak siya sa amahan nato din sa syudad. Og ako gipangumusta ang tanan ako mga kauban diya sa gym sa Pilay Sports Center. Og ang ako pamilya, ang usa sa gaawit karon sa God's Daughters, Okay. usa Hapon sa nimo. akong kamangurang anak. Ah. Og tanan nga mga kaigsunan, labi na sa Sirio Central Church, mga opisyales hangtod sa mga membro, og sa tibuok Northern Mindanao, North Central Mindanao Conference constituents, may buntag og malipayong adlaw ang ipaulay sa tanan. Pastor, ganina natubag na atong first Bible trivia question. This time, the second. Please read the question. Our second Bible trivia question. Okay, in what river did Naaman wash away his leprosy? Yes. Dili na siya kwan Unsa nga sapa kato? Mississippi? Ha? Dili na siya Mississippi? Sayon na kayo. Nile? Dili. Sayon na kayo mga kapaglaom. Basa na din mo sa Biblia, answer na din mo tawag mo. Alright, go na. mga kapaglaom, ang inyong mga kabataan ato nang ihanay at ubangan sa atong television sets para sila makakita sa ipasundayag pud sa mga kabataan karon ang ilang mga memory verses this time on Kids Station.